Okay, maayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga kaalyado. Welcome sa laing edisyon sa programang Ang Kristohanon nga Puloy-anan. Atong gipasalamatan ang Dios sa laing higayon nga iyang gihatag kanato tungod sa makanunayon niyang gugma o siyang provider sa tanan nato nga mga pinahanglan. Busa atong pasalamatan ang Dios nga nagahatag nato og dugang grasya labi na sa kinabuhi nga iyang gidugang alang kanato karon. Sa dilipatan mo pa dahil nga tusunan hangyoon ko kamo magkaigsunan nga mag-ampo ta. Amahan nga langit noon dalaygon ka nga Dios sa kinabuhi nga magidugang alang namo. Ibantayan mo kami sa tanam nga mga buluhaton, mga pagkinabuhi ning kalibutan. Salamat kaayo nga nining oras sa programa dining alas 10 ngadto sa alas 11 nga ang Puloy-anan sa Kristohanon magpataliwala kanini labi na sa mga tigpaminaw alang ini nga mga programa o ang nagasudtong sa FB page nining Aurelius News FM. Panalangin ni ang tagusan namo Ginoo samtang gahimo kami nining nga programa. Ang tanan among ginapangayo pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Okay mga kaigsunan, welcome sa laing edisyon sa programa nga Kristohanon nga Puloy-anan. Ato nga di nato kalimtan pagpasalamat si Ma'am Chedi Mendoza uban ni Sir Patrick Berwin nga tuwa sa New York, sa New Jersey sa ila makanunayon nga pagsuporta sa ato ang mensahe dinis Pilipinas inabinas mensahe alang sa ngadtos kahanginan. Welcome kayo Ma'am Chedi, Sir Patrick, kay nagtuo kami nga karon nagasubaybay no, nagasud mo sa atong FB page sa Aurelius News FM. Tungod kay nakita man nato sa tambag ni Doc nga ning appeal si Ma'am Chedi sa mga pangutana. Okay, salamat kayo. Sa ato mga kaigsunan sa lagkalaing dapit utob sa mabot sa lanog nining pagsibya nato karon. Atong pasalamatan atong mga kaigsunan nga sa matag karon gunya nagapadayon sa pagsubaybay ning atong programa Kristohanong Puloy-anan. Tungod kay sa matag adlaw nato nga pagsubaybay sa programa daghang tag mga leksyon nga mapupo alang o i-aplikar sa atong pagkinabuhi karon katapusang mga panahon. Busa dalaygon kayo ang Dios. Makaigsunan din ako ma-mention ang tanan ninyo nga mga ngalan. Tungod kay nga atong oras medyo nagataas ako lamang mga panimbaya nga to Surigao City, labi na sa Socorro areas, si Kalyadong Jackie, Kitsaraw, sa Badaranan, sa atong Misamis Oriental, unya sa atong Bayugan City, San Luis, San Francisco, Barubu, ako na lang sigutan igsoon tungod kay atong oras kadalita. O dinhi sa ato ang siyudad sa Butuan City. O dinhi sa may Barangay Tungaw, Barangay Bading, unya dayon sa Barangay Bansa, Riverside sa Tabuan, Biliacandanga ug sa Mayapay area. O apan sa dili pa ta igsoon, mo padayon ngadto sa unahan atong paminawan ang mensahe sa awit nga igahatag kanato sa Celestial Harmony. Nining kamutagon atong ihatag kanila ang panahon. Sa kalako
Tubos sa pagkalayo, kinaburi niya, ihatag niya. Sa ibalos mo, itaglaan, kamatayon niya. Aron pagluwas nato, tungod sa gumang kaluwasan ang punta. Okay, salamat kaayo Celestial Harmony sa inyong nindot kaayo nga awit. Oh, nindot kaayo ang awit. Nindot kaayo ang awit, mga kaigsunan nga gidalit sa ato ang live, no? Live. Ang live nga ning kanta nga ato ang grupo karon nga niadinig gyud sa studio. Muna ato pasalamatan ang panahon higayon nga ilang gihatag alang kanato, no? Nagrelito nga alawiton may tuod kang Ginoong Hesus. Muna ato pasalamatan nato kanunay ang Dios niya na pangabutan nga mga kaigsunan. Oh, no? Salamat kayo sa